Pag-ampo alang sa pinansyal nga panginahanglan. Amahan, maluluy-on ug mahigugmaong Dios namong tanan. Akong gipadangat kanimo karon kining pangamuyo nga unta ibubo mo kanamo ang imong grasya. Grasya sa maing panglawas, gugma ug panaghiusa alang sa tanan, alang sa matag pamilya, ug diha usab alang sa kaugalingon. Giampo ko usab ang imong kaluoy alang sa tanan nga nakasinati og tumang kapit-os ug kalisod, hilabi na sa matang pinansyal. Hinaot buligan mo kaming tanan sa grasya nga among gikinahanglan sa matag adlaw. O kung kinsa man kadtong labaw pa nga naglisod, labaw pa nga nanginahanglan, hinaot luwason mo sila, Amahan, gikan sa ilang gikamotang lisod ug kapit-os. Hatagan mo unta sila sa imong mga grasya aron makalahutay gikan ning suliran. O Ginoo, tabangi kaming tanan nga sa panahong mahatagan na kami ni anang maong grasya, magpabilin kaming madasigon sa among pagtuo pagsalig nganha kanimo sa tanang higayon sa among kinabuhi. Amen.